Hi, simrang hilin eh. Hi, good morning. Good afternoon. Magmadung gabi yung tanan. Arang lazo daris bahay karon. Kay sila lagi sa tatay. Kasi tatay lagi schedule lang tatay ugma sa check up sa siyang mata. Sa kaya nung this time may stress sila sa nanay. Gikuha na, gilarga na sila ganyang buntag, gikuha silang irik. Kaya makapahuay pag mga tiguang dito. Diya, mo naman to, ang katong mga igsoon, mga pagumangkon, mga palinti tanan, mga hanso ko nindo nga magampo ta, nga kaluas ginuong makakitas ta tayo ugma, buhon sa jang schedule, isang check up ug say kuas doktor, ato sa jang yampo kay arong kakita siya kay mamlay jang pagandoy nga hapit na pag isang birthday karong July to isang birthday. Sa una ningin siya nga magdun tagin kasunod ko ng isang birthday maka kita hijab sa kato na maklumpikas siya nga mata. Kay mo malagi to duha ra ka tuig kapin ng isang mata nga wala sa kita. Ja. Magdun din pasalamat ming plurami. Nga isang nananaan nga isang dados sa tayo sa doktor sa mata. Appointment naman to kay isang raman itong kuwandas niya agin si Mana. Isidulan na sa tayo ugma. Malagi, nag-ingaw-ingaw, midali na bilin kami nas Aisa. Tapos Aisa natug. Tug bata. Kasi po namin, sunod pod. Tuwa na pod pa doong ron. Si Tiri, napoy lakaw. Munang na. Kami na dyan nabilin darin sa mga baboy. Sinanay, pas nanay dugay na nawag. Kaya ginangan ng nanay, sinanay parang sarap doon sa nila makagawa sa bahay. Diyan na naran sa bahay. Diyan, agitang hina, agitang iro, agitang kulong buwak, agitang garden, agitang baboy. Pero ka bala ka dihan ay kay kami ni bahalas baboy ay sa pakari amo ko baligja bitaw di sa angay mo bala ka kay dawa mi dali na may lawg mingaw de kuan kanang nay natingata kasi Aliana wa diha kay di man ko musugot pag gibilis Aliana kay lisod butong batag mawas kilirang nanay may magbantay ko sa mga irong mga baboy nung kasi Aliana lisod butong Aliana was nanay okay na to kadlaw pero og gabi di to mahimos Aliana og magabi was nanay munang karon mo lagi kamera daris Aisa diyan taod kay murag awan na manguha na pug kuan kanang dingagon para sa baboy katong lindag sa Karlan kaya gilang pasaw sinagulan maglindag sa Karlan di man tanan jud nga kuan feeds ja kamusta naman mo katong tanang nagsubaybay sang kuan video katong comment katong tanang nagtan-aw nila labi na ni Madam Lilian Anthony family kamusta diha madam ug ni Ma'am Mimi Anyasco ampo laman ta ma'am nga kay diris Bohol ron diris Pilipinas diris Bohol uso na ron nag mga sipunong ubo ja ingon na og kuan ini natag positive og nanay sipunong ubo pero ampo lang tas ginuhugot nga di ta masipunon di ta maubo jag katong imong giingon nga imong tatay karon gilantan o kira na ampo lang tas Ginoo pinon laman ang parailanat basta mo naman iusuron dado pud pagpalabi diha og hilak ampo relax naman diha Ma'am Anyasco kay makasurvive ra lagi ta maluy Ginoo makasurvive tas mga sipunog ubo ampo lang tas Ginoo hagot ma'am amping diha do palabig hilak-hilak das kon kay lazo ra baka da magpasalamat ko ninyo katong nagsubaybay sang vlog bisag palangsar ko makabasa sa mga comment kay bawo ko kamong tanan katong tanan nga nagmahal na ho nga nagsidlan to sang video magpasalamat kog dako hinatpon ta ang Ginoo magaban ninyo kanunay sa permi labi nang katong nagpimig subaybay sang vlog bisag ingani ra nihang vlog ultimo ra kaadto lingaw-lingaw ra lingaho nihang mga video-video daghang salamat yung tanan ug amping mo ug haamo dapit ibutang sa lalayng lugar sa kalibutan magamping ta labi na karon sa mga mauranging manunuwang COVID
Og magpasalamat ko yung tanan. Husband ko daghang salamat yung tanan. Og I love you yung tanan katong tanan. Tanan jud langgopon mo na tanan kay bao na mo kinsa mo. Daghang salamat og magamping ta kanunay. Nakita-kita lang ta sunod kay mao lagi nang lakaw sa nagtatay. Kore na bilindan ni mo mingaw din ang kuan, mabidzaan. Daan saan nga naman tayo schedule sa basi ganahan po to sa mga pahuway dito mga pilakadlaw. Ampo lang tas Ginoo nga si tatay ni guli makakita na. Mga igsuon dia Cebu. Dijen ug tas Manila ug katong mga apo tanan. Schedule lang tatay ugma sa isang opera sa isang check up sa isang mata. Wa ta kay bog operahan ba gisa ug unsa buhaton tong isang mata. Magampo laman ta nga makakita na yung taon si tatay. Muna niya po sa Ginoo nga makakita na mga mahan. Sa isang adlaw karong July pohon malamdagan tag isang mata maka kita lang sa kahayag ug utro kay lang luod sa isang kahimtang pero okay naman gyapon bisag kuan maningkamot laman tag basin di ay og kuan kakita pa siya kay di pa mo sa tantong tiguang luoy laman pero marag kuan mo pa sila mo pasag din noon pero pilaypad maluoy Ginoo nga makakita sa tatay sa isang mata. A few moments later. Pasakay! Muman kay? Halalik siyan, gibidaan! Ikaw ban ka? Hasa tayo gibidaan naman sa tayo nanay. Excited na na gibidaan sa tayo. Paubos! Hay tabako. Nanay mo magibisaan ay. Hay panaksan. Tatay? Kami na uwi ng bahay na rin kay mga laki na pakulatan pool. Oh. Ya may bahasa sang kuan. Adi duha ra ka bukoy ka ayana. Suhay. Kaya sa ko ba? Magbit mo sa mo. Tak bayaran tay. Nanguwag mo din, nanguwag din ya. Sa. Paul. Paul. Paubos. Magkalugar sirik panguwag. Nagbaboy ko na, among ihawon. Hamang zay-zay. Pili na jay-jay, pili ka jay. Mo ba ni pagdandan? Ha, si ay sir si Tiri. Kasi mahalaga dyan mo. Sanay? Hoy, ganyan nagmudyan. Hay mo dyan, salamat, Rek. Rek, salamat sa pakuhang tatay. Butang na dali nga kuan. Amang masamong mo ni asawa ni Mama Julie and family. Kinakusgan. Sa grabe jay-jay, oh. Udah plaster naman sa liyan na, tanawa. Pwede. Kuha isa. Paano sa satay? Ato na to sila maribuhok kay magpa-check up man sa ugma gikuhag sa Jo. Oy mga igsoon, paano sa paptay gikuha na magampo tang tanan nga hinatbanta sa tayo makakita. Kaya lang kaluoy sitwasyon ni Jang nga di kakita. Asa mas Jay? Bilin naman ka Jay. Hindi na kauli ni Kuang imong papa. Saan na ay? Pabaon? Saging bugtok. Bugtok. Bawa nagsaging nila sa tatay. Pati lawas Julie.
Espada. Naka kay mong pamalig jaling baboy. Balik jaling bay. Nagulito lain lagi po dyan. Prinda na malindong bay. Aksyon na nag-go. Ato ka go nay. Tiri. Aysa. Ay. Aysa. Aysa. Agbag tanaw kasi manglukson sa nilang bag. Nanghilak ko si Tiri. Idoon tir. Nilak si Tiri nay. Hala, nanghilak ko si Tiri. Wa na. Ang mga tao nang layas na. Bitaw. At silang burikok na. Dandan. Pero si Jai. Halas kabang. Nanghilak. Nanghilak si kabang. Ang mingawag kabang nanghilak man. Tiri. A few moments later. Grabe mga diyang mingawa. Way mga taos magtikaw-tikaw. Kaya lang magkagsinanay. Nawa si Tatay, si Aliana, si Janjan, si Tere, si Florame. Mo nang karon ako si Haudres dusanan Tatay. Ako sa ipuli na nizang dusanan. Insa kita-kita lang ta sunod. Mga ginganin do, manginaat ko nga. Ang mga man, niguli nga kakita na. Ugmay dyan yung schedule, magampo. Tas Ginoo katong mga igsoon. Focus nung paghagot pagampo nga makakita naggatangamahan og may niguli. Ja kita laman ta kay ngita na po kog kuan ngibot ko tong Karlan kay paras baboy ni nanay kay ang disanay mag-aaw. Nga agisang kanahon na kay bawo ko nanay ron nga agisang na. Di alas bay kay mo ni Ija. Tatad bisang wa makalakaw pila ka tuig sa pag wa pay COVID. Taon na nga to silang maribuhok sa kabuan pero dugay na to. Karon na pud na nasban man isang na og atos ka Juli og napalaman toy kanang signal pirmi nagsige tog panawag ganyan ning tawag kay nagngitag signal kay nagawala gihisa diri bay nga nabilin. Ato kabalaka na kay dilagi mo lakaw ring imong bay. Dialig mga iro dias panda dias sang lubot. Naglubog-lubog. Si kabang hilak tapos kabang ganiha paglakaw nila. Diyan mo na to. Bye-bye. Kita-kita laman ta. God bless ninyong tanan.